iligal nga pag-reproduce sa mga libro nga reference sa nursing, medisina ug uban pa giaksyonan sa National Bureau of Investigation. Usa ka trabahante sa tindahan nga nambigit niini arestado. Si Nico Sereno sa report. Unang midangop sa NBI ang kompanya nga mo'y official distributor sa mga libro sa nursing, medicine ug uban pa. Reklamo nila ang iligal nga pag-reproduce ug photocopy sa ilang mga libro ug pagbaligya niini sa mas barato nga presyo. Kagahapon, nihimo'g entrapment operation ang taga-NBI Intellectual Property Rights Division sa tindahan sa Maydan Ramos nga namaligya. Kuha kini atol sa operasyon gikan sa pagputos sa mga libro ngadto na sa pagdawat sa ilang personnel sa kwarta nga bayad. Arestado si William Almasin, 24 anyos. Nakuhang ebidensya ang mga libro nga mobalor og 9,000 pesos. Sa unang tan-aw, daw sa orihinal ang libro apan matud sa NBI ug sa distributor, reproduction lang kini. Gikopya ang tanan nga pahina, colored ang mga pages ug gi-hardbound pa pagkahuman. Pero kung halimbawa yung mga minimal lang, mga isa o dalawa lang, at hindi naman talaga gagamitin sa isang commercial purpose, inaalaw pa yan. Pero ito kasi detrimental na dun sa, o damaging na dun sa part ng publishing dahil ang pag-photocopy nito ay from cover to cover na nga. Siyam ka mga peking reproduction sa mga libro ang nasakmit nga mobalor og 9,000 pesos. Kung orihinal nga kopya sa maong mga libro, gibana-bana nga mobalor kini og mga 20,000 pesos tanan. In terms of our commercial value, we're losing around more than 60% of our gross sales in terms of commercial value lang. That's attributed to these kinds of cases, piracy cases. Pero as far as we are concerned, makikita yan unang-una din sa cover niya. Yung cover niya, medyo ang color niya ng pagpiprint niyan ay medyo blur o hindi ganun kakulay. Tapos pangalawa, yung materials na ginamit dyan, definitely bond paper lang yan na dumaan sa mga sa printer. Kalapasan sa Intellectual Property Code ang ipasaka batok sa arestado. Tun-an pasab ang isang at batok sa tagduma mismo sa maong tindahan. These are medical books. We import them from the US and some other jurisdictions. So they're really quite expensive. Aminado naman tayo doon. But kasi the cost involved in producing them sometimes take years. Ang dinakpan, mihimakak nga nalambigit siya sa pag-reproduce sa maong mga libro. Technician rumangod ko dito, sir. Technician na kanina. Oo, dili man ako may mukuhan dito. Tigayo rin ko, sir. Tigayo ko sa mga photocopier, mga computer. Nico Sereno, Balitang Bisdak.